Klaro kayo nga si Kristo na aris kalibutan, gikan sa langit maris kalibutan haron magdalag kaluwasan. Di kanara haron iya kitandalhon sa Ginoo. Dili kalawasan rato ang madawat kundi ang iya pong ato pong dalhon putan niya padung sa langit. Pero mao lagi na kinalan mo biya sa langit, mo biya sa ini kalibutan na apan na Espiritu Santo nga maoy mugiya kanato. Okay, so kinitanan lihok sa Espiritu Santo, basta importante lang, provided lang ang magkadto tay langit, dita mo tayong pagtuo sa Ginoo, faith in God. Amen. May hindog palihog. Si Jesus misaad kanatong tanan, kanatong laing magtabang sama sa iyang